Adunay usa ka istorya nga adunay usa ka pari nga na-assign sa bag-o niyang parokya. O isa sa iyang mga parokya nga na-assignan, adunay usa ka isla nga tungod sa kalayo every other month lang misahan. Ug yan ang adlaw mao ang iyang unang misa sa maong isla. Kauban niya ang isa ka altar server nga wala pod na swito sa maong lugar. Tuod man sa pagdunggo na sa pump boat, nakita niya ang usa ka tigulang ug nangutana siya, "Tay, kanang asa dinhi ang dalan padulong sa kapilya?" Ang tatay naingon nga, "Kana diha street ka, makakita kag punuan nga mangga o dili na mao, liko pa ka. Pagabot nimo sa unahan, makita kag karaang balay o dili na mao, liko na pug ka. Pagabot nimo dito sa unahan, makita kag tindahan nga naay daghang mga baligya o dili pa na mao, adto sa unahan. Makit-an nimo ang kapilya." Nagduda ang maong lalaki nga naingon nga, "Time pa, ngano di ay?" Ingon ang pare, kanang magmisa manggud ko tay, kay akong tultulan ang mga tao sa dalan paingon sa langit." Ang maong lalaki, gitan-aw siya head to foot. Kay nagduda siya kay una, bag-o gutong dagwaya, nya nahibulong siya sa gisulti sa maong pari. So nangutana ang sa ngano di ay tay, murag lain man kag tinan-awan. Nitubag ang maong lalaki, "Kanang dong, ayaw gugog binuangi, kay ngano, wa gani ka katuod sa dalan padong sa kapilya, dalan pa hinuon padong sa langit. Murag di gyud ka katuohan." Mga igsuon, ang atong liturhiya karon nagsugod nga ngit-ngit ang atong palibot. Kagaina na sinati nato ang unusual nga palibot tungod sa kangit-ngit. Dili ta kadiretso og lakaw tungod kay ngit-ngit ang palibot. Kanang nabati nato kagaina nga dili ta comfortable kung okay na ba ni imong pwesto, kanang dili ta komportable kung kanang sakto ba ni atong gilakwan tungod kay ngit-ngit. Tungod kay dili klaro nato kung o dili nato makita pag-ayo kung unsay naa sa atong palibot. Ang atong nasinati kagaina, dili ba murag mausad na ang pagbati sa panahon nga nabug-atan ta tungod sa atong mga pagsulay sa kinabuhi. Kana bang mabati nimo nga murag ngit-ngit ang imong kinabuhi tungod kay arang bug-ata sa imong problema. Wala ka kasabot sa imong mga pagsulay nga nasinati og nabati kag kalibog tungod kay wa ka kahibalo kung unsay imong buhaton. Dili ba ang nahitabo kagaina nga kangit-ngit daw sama nga muhatag og imahe sa panahon nga naata sa kalisod, sa panahon nga naata sa pagsulay. Pero ang atong liturhiya kagaina dili lang didto taman. Nindot nga nisulod ta, atong nakita nga nisulod ta nga walay laing unang naghatag og kahayag gawas sa Paschal Candle. Kini walay laing naghatag nato og kahayag o nagpahinumdum nato nga usa ka buhat nga nagpahinumdum ka nato nga si Kristo ang atong kahayag. Ayaw na lang magtanaw, ay na lang tog tanawa to, paminawa tong kanta. Basta kay ang pulong mao to, si Kristo ang atong kahayag. Nagpahinumdum ka nato una nga taliwala sa atong pagsulay, taliwala sa atong mga problema, taliwala sa atong kabug-at sa atong mga kabalaka o kahadlok, makabatunta og kahayag sa kinabuhi kung muduol ta kang Kristo nga atong Ginoo. Kung inyong nabantayan kagaina, nindot kayo nga imahe nga arang ngit-ngita sa palibot unya pagsulod sa Paschal Candle naghatag og kahayag sa ato ang simbahan. Timailhan pagpadayag nato nga kung si Kristo musulod sa ato ang kinabuhi, kung pasudlon nato si Kristo sa atong kinabuhi, taliwala sa atong kabugaton nga nabati, makakita tagkahayag. Kay walay laing maghatag nato og nindot
malipayon og sakto nga tubag sa atong mga pangutana sa kinabuhi, gawas si Kristo. Si Kristo daw sama sa kahayag nga kanabitong pareha sa lighthouse, kanabang murag na ay poste nga naisuga sa ibabaw nga nagtuyok-tuyok nga naa sa daplin sa baybayon. Kay ang purpose ana aron ang kapitan sa barko makit-an niya ang lighthouse, meaning diha siya mopadulong, or it's either tungod nga nanay lighthouse, meaning duol na siya sa baybayon. Duha man na, kung ang lighthouse makit-an sa maong kapitan, magiya na nila kung asa sila mopadulong. Sa dagan sa atong kinabuhi, mausad na nga si Kristo ang kahayag nga maghatag og giya nato aron dili ta matumba pagbalik, aron dili ta maluya taliwala sa atong mga pagsulay, ang kahayag nga mohatag nato og kalipay bisan og naatay kahadlok og kabalaka. Kay dili ikalimod sa atong kinabuhi nga pareha karon nagsugod na pod nga ni alert level 2. Maningkamot ta nga taliwala sa atong kahadlok ug kabalaka nga dili ta magpabaya sa ato ang kaugalingon, magpabilin tang hugot ang atong pagtuo kang Kristo. Sa kagubot sa imong giunahuna, kanang gubot kayo ang atong giunahuna tungod sa mga pagsulay nga atong nasinati, makabaton ka o kahapsay sa hunahuna kung moduol ka kang Kristo Jesus. Si Saint John sa iyang sulat sa first epistle of Saint John, nagingon siya, God is light. In Him, there is no darkness at all. Kung makantigo lang tang musangpit sa Ginoo, mas nindot, makabatunta og tinuod nga kalipay og sakto nga tubag sa atong mga pautana. Kay usahay, abi ninyo, usahay, malimtan nato kanunay ang Ginoo. Kana bang mayon ta nga wala nay makasabot nako. Kinsa nalay akong duulan, kinsa nalay akong masultian. Makalimot ta nga si Kristo wala namili og oras nga kanus-an nimo siya istoryahon. Wala namili og sinina nga imong suoton sa panahon nga makigistorya ka. Wala namili og posture nga imong buhaton sa panahon nga makigistorya ka. Ug labaw sa tanan, wa gyud na namili og taong paminawon. Usahay makalimot ta nga ang Ginoo andam maminaw ug motabang nato. Si Kristo kung atong tan-awon andam man gani nga mamatay alang kanato. Sigurado sad ko nga si Kristo andam nga motabang alang sa iyang naglisod, nagproblema o nabug-atan nga mga anak. Bunang mga igsuon, pagpahinumdum nato nga ang kahayag ni Kristo kanunay untanang magdilaab sa atong kasing-kasing. Ikaduha og katapusan, nga human natong madawat si Kristo sa atong kinabuhi, giawhag kita nga mo-share, moambit usab sa maong kahayag ni Kristo ngadto sa uban. Sa panahon nga atong gidawat si Kristo nga lawas ug kalag pinaagi sa lawas ug dugo pinaagi sa santos nga misa, gidawat nato si Kristo nga maoy maghatag og kahayag sa atong kaugalingon, pero dili lang untana diha taman. Humantang mahayagi ni Kristo, maningkamot sa dunta ta nga makahatag og kahayag ngadto sa mga tao nga nangita pod og kahayag. Nya usahay kining kahayag kay magunahon na tag mamatay, dili lang kana. Nga kana bang humantang nagproblema o gitabangan ta ni Kristo nga makabati og kalipay, makabati og kahayahay sa kinabuhi, dili lang ta diha taman nga okay na ta, okay naman ko, dili lang diha taman. Kay humantang gitabangan sa Ginoo, panahon na sad nga kita na usab ang mutabang sa mga tao nga nanginahanglan sad og tabang. Hinaot mga igsuon nga pinaagi sa atong presensya og pinaagi sa tabang o uban sa panabang sa grasya ni Kristo, makatabang usab kita
o makashare usab kita og kahayag ngadto sa uban nga nabug-atan og nagproblema sad sa dagan sa kinabuhi. Ang pangutana, kung andam basad ta nga mohatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Sa unsang paagihaman, ang paghatag og kahayag ngadto sa uban mapakita nato kung mogahintag oras bisan na lang sa pagpaminaw sa mga problema sa atong mga higala, sa atong mga parente, o sa atong mga ginikanan, o sa atong mga anak. Wala man ko'y anak. Sa inyong mga anak. Kanang makantigot ang humantang matabangan, inyo na pong higayon nga maminaw. Dili kinahanglan nga naa kay isulti. Pwede ra gyud nang maminaw ka. Kaya dili man kinahanglan nga mingon nga imodol ka nadyo ko'y istorya nimo nga bugat kay na kung problema ba nalang ko'y kapagawsan nga problema nako or kuan akong kasing-kasing. Nya mingon ka nga na ayaw lag paminawan nako kay nga ayaw lag duol nako kay ngano wa jud kay makutlo nako. Adtura dito kana siya kay murag santosonon og naong hala diha ka istorya. Dili gyud iyon ana ngano bililhon ang panahon og oras nga maminaw sa tao. Bisa dili lang ka motingog. Pasagdahan lang nimo siyang moistorya sa iya magpagawa sa iyang kasakit kana dako na kay na nimo nga tabang alang nila. Sa lain pa nga makantigo ta o andam tang mo comfort sa mga tao nga naglisod. Dili kinahanglan nga nakay ihatag nga kwarta. Dili kinahanglan nga nakay ikahatag nga tabang nga pinansyal o butang. Although kung nakay ikahatag maayo, pero ug wala abi nimo dako sag tabang ang pag-cheer up sa tao nga naa sa ubos. Kana bang ang tao nga naglisod makayan nimong pinagi sa imong presensya makadawat o makabati o paglaom nga mopadayon sa kinabuhi tungod sa imong mga pulong. Dili kinahanglan nga nakay ikahatag nga mga butang nga material o pinansyal. Kaya ang imong mga pulong nga magdasig nila nga mopadayon sa kinabuhi dako na nga tabang. Sa lain pa kanang ato ang pagpangumusta sa atong mga ginikanan, sa atong mga parente o sa atong mga higala nga nalayo nato. Kamo nga naa karon dinhi, di ba? Nindot sa kasing-kasing nga pangutan-on ka, uy, kumusta naman ka? Uy, kumusta? Dugay na tangwa nagkita. Kumusta ka? Di ba murag mabati ni mo kalipay nga makahuna-huna ka nga taliwala sa kadaghan sa tao nga maglabay-labay na ay tao nga nakahinumdum nimo ug mangumusta nimo. Dili ba mausad na ang laing pamaagi sa pagpaambit nato sa kahayag ngadto sa uban nga atong nadawat gikan kang Kristo kanang mangumusta ta alang nila. Kanang pagpaminaw nga walay bias sa mga hilak sa mga tao nga nasakitan. Dako na ng tabang alang kanila. Kung tinuod nga si Kristo naghatag og kahayag sa ato ang kasing-kasing ug sa atong kinabuhi, ipadayag sad nato ni pinaagi sa pagpakita og pagpaambit og kahayag ngadto sa ubang tao. Basin di ay pinaagi sa imong tabang, sa imong presensya, mahimo kang instrumento aron makakita pagbalik ang imong isig katao sa kahayag og kanindot sa kinabuhi nga gihatag kanato. Mga igsuon, sa pagpadayon nato nining santos nga misa, atong pangayoon ang grasya sa Dios nga sa kanunay magdilaab unta ang kahayag ni Kristo sa atong kasing-kasing aron makapadayon ta sa atong kinabuhi nga malipayon o mapasalamaton. Brothers and sisters, don't be afraid. Let Christ